Salamat Lord sa imong gugmang nga kanunay imong gipatilaw kanila Lord ug kiniilang na ibahin usab ngadto sa ilang pamilya, sa ilang mga kaamiguhan, sa mga ka-office mates, sa tanan nila mga katawhan nga nagapalibot kanila Lord God, binagayod Lord sa ilang kaugalingong mga mahal sa kinabuhi Father God, sa iyang asawa, sa ilang mga anak Father God, we pray Lord nga ikaw magpanalangin sa matag papa nga ani adini Lord, mulambo pa ang ilang kinabuhi, mudagayday ang panalangin sa ilang Ginoo kinabuhi Father God, sa ilang mga trabaho, sa tanang buhat, sa ilang mga kamot Father God, nga ikaw magapanalangin gayud Father God. Salamat o Dios sa kusog kabaskog sa panluwas kanunay anak kanila Father God. Panalangin niyo sa Lord God ang kinaalang nga anak kanimo nga ilang mabahin diha kanila Father God. Lord, we pray sa Father God na magapadayon sila pagpangalaga diha kanimo Father God sa tibugos nila kinabuhi Father God. Salamat o Dios, padayon kapag panalangin Ginoo sa tanang matang sa buhat sa ilang mga kamot Lord, sa mga taak nga ilang gibuhat ning mga dakit o sa mga dakit nga diin sila nagapuyo Father God. Ikaw lamang o Dios ug walay lain Ginoo among gisaligan nga kining mga papa nga ani adini karon ning mao nga iglesia Father God, magpanalangin kagayud sa walay katapusan Father God. Diya kanimo among itugyan ang ilang kinabuhi uban sa ilang mga mahal sa kinabuhi Ginoo Lord God, nga asawa ilang mga anak Ginoo, tanang mahal nila sa kinabuhi Father God. Diya kanimo ang tanan amahan. In Jesus Christ's name we pray. Amen.